Gitutukan karon sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang pagbuhi balik sa ekonomiya. Karon nga taas ang COVID recovery rate sa lalawigan sa Sugbo. Matud sa report sa Integrated Provincial Health Office niadtong Setyembre 30, 85.3% o 4,744 nga COVID cases sa probinsya ang nakarecover na. Sa 459 nga aktibong kaso, 75 niini ang anaa sa mga tambalanan, samtang 384 ang nag-isolate. Sa 75 nga anaa sa ospital, 46 ka kaso ang anaa sa mild condition, 21 ka kaso ang anaa sa moderate condition ug 8 ka kaso ang anaa sa severe condition. Samtang 244 ka mga kaso ang asymptomatic o walay gipamati, samtang 140 ka kaso ang mga mild asymptomatic. Sa iyang pamulong atol sa pagbukas sa Sugbo Negosyo Program, si Gobernador Gwendolyn Garcia nagkanayon nga dako ang kadaot nga nahimo sa pandemya sa panginabuhi sa katawhan. And yet, the impact of a ravaged economy was even more devastating than COVID-19 itself. The numbers will show that for as long as we focus on active cases, meaning positive minus recovered minus deaths, and for as long as we are able to manage these cases, COVID-19's negative impact would pale in comparison to the thousands, the hundreds of thousands na karon wala na yung manginabuhi. Na karon ipanggutom na. Og tungod diini, gipaningkamutan niya nga mabuhi ini pagbalik pinaagi sa turismo ug sa bag-o lang nga gibuksan nga Sugbo Negosyo nga nagtinguha nga makatabang sa mga magpapatigayon ug katawhan nga nawad-an og pangita tungod sa pandemya. Gibukas usab nato karon ang kahigayunan nga ang atong mga kaigsuonan sa lalawigan sa Sugbo makabalik sa pagbarog sa ilang duha ka tiil, to regain the dignity of helping themselves by encouraging entrepreneurship throughout the entire province. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.